Gipaigmat karon sa mga health expert ang publiko batok Monkeypox tungod sa kamatikdan nga pagsaka sa mga natala nga kumpirmadong kaso niini. Busa ang ubang lugar sa Mindanao nagpatuman na og mandatory nga pagsul-ob og face mask isip tubag sa pagpugong sa posibleng pagtakod-takod sa Monkeypox virus. Niadtong Mayo 27, nagpagula og memorandum ang Municipal Health Office sa Pulumulok, South Cotabato nga giuyunan og gipirmahan ni Municipal Mayor Bernie Palencia. Nakalatid sa memorandum nga mandatory ang pagsul-ob og face mask sa trabahoan sa tanang higayon ug kinahanglan nga sundon ang gipatuman nga no face mask no entry policy. Pangandam kini sa gobyerno sa Pulumulok kay adunay kumpirmadong kaso sa MPOX sa silingang munisipalidad. As of May 26, 2025, 11 ang kumpirmadong kaso sa MPOX ang na-record sa South Cotabato. Usa sa Banga, usa sa Coronadal City, usa sa Lake Cebu, 3 sa Surala, usa sa Tantangan ug 4 sa Tiboli. Sa 11 ka mga nagpositibo sa MPOX, 5 na ang nakarecover sa sakit. Clade 2 strain sa MPOX ang natala sa South Cotabato. Nagpatuman na sab og mandatory wearing of face mask sa mga health center ug city health office sa Davao de Oro City. Wala pa hinuoy natala nga kaso sa MPOX sa syudad ingon man sa tibuok Northern Mindanao. Kay although naanata dinhi naatay kaso sa Mindanao, wala pa sa tay kaso dinhi sa Cagayan de Oro. And we are monitoring very religiously sa mga kaso nga sama niini. Aron nga og pananglitan dunay mga kaso, kami gyud ang una magpahibalo sa tanan aron nga ang tanan gyud magbinantayon. Sa Davao del Sur, gimanduan na sa probinsyal nga gobyerno ang pagsul-ob og face mask ug istriktong pagpatuman sa mga health protocols aron makontrola ang kaso sa MPOX. Sa executive order nga gipagawas ni Governor Evon Cagas, kinahanglang ipatuman ang istriktong health protocols aron malikayan ang risgo sa pagkatag sa sakit human nagpositibo ang usa ka pasyente sa munisipalidad sa Magsaysay. Tungod niini, gimanduan ang pagsul-ob og face mask sa indoor nga mga lugar, palengke, pampublikong transportasyon, eskwelahan, simbahan ug uban pang pampublikong lugar. Mandatory sab ang face mask sa mga outdoor nga lugar nga dili matuman ang physical distancing ug sa tanang healthcare facility. Niadtong Mayo 27 ning tuiga, nagpahigayon og inspeksyon ang lokal nga gobyerno sa Digo City sa MPOX quarantine ug isolation facility. Sa Davao de Oro, nagpagula na sab og executive orders si Mayor Levy Ibdaw sa hugot nga pagpatuman sa pagsulub og face mask ug pagpatuman sa health protocols batok sa posibleng pagkuyanap sa MPOX ug uban pang makatakod nga sakit sa Compostela. Subay sa report sa Davao de Oro Provincial Health Office, adunay na report nga 2 ka kaso sa MPOX sa Maco, Davao de Oro. Ginamonitor sab nila ang suspected cases sa MPOX sa Nabunturan. Naka-isolate na hinuon ang pasyente ug ilang close contacts. Ug sa Davao City, gimanduan ang tanang empleyado, kliyente ug mga bisita sa Office of the Executive Judge sa RTC 11 na sundon ang istriktong pagsul-ob og face mask sulod sa Hall of Justice. Giawhag sa mga health expert ang publiko nga tumanon ang minimum public health standards sama sa pagsuot og face mask, paghugas sa kamot ug kung adunay laing gibati sa lawas, gilayon nga magpa-check up ug mag-self-isolate aron dili mo takod ang sakit sa ubang tao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.